everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Unsa ka na, Dad? Iha-aliha alang sa mga dragon. Ang patakaran sa ilang organisasyon, kung napo ragyod na. Dili siyam o dili sa 11. O kung 13. 13 ragyod na, dili 12, dili sab 14. Daddy Mart. Managlahi ang gisubay nga patakaran sa usa ka organisasyon sa sindikato. Og lahi sab ang gisubay nga lagda sa eskwadro iha-aliha. Pero hangtod asa. Og hangtod kanus amang kinikutob, Dad. Naibaw ka gid nga lisod na ang pagsumpo sa illegal nga trukas. Og dili na sab mapugnan ang kadautan sa mga tao nga naggumon sa maong bisyo, Daddy. Swerte si Bay Sarge. Nawagid kami magkaabot din Mama Dibe. Kito ko yung taon, pastilan. Bisan og sahuna-huna lang, wag ko magtahom nga makabuhat sila si Jam og Sarge sa pagluib ni mo, Misael. May adlaw niya kung itagana aron paninglan ko sila, ma. Misael, Dili sa yun ang akong gidagatan sa mga kamot sa kagaw nga opisyal. Og nahitabo tong tanan. Human ko nila gibaligyan ni Bay Jam. ay, si Jam. Hingpit na kyut ka nagpaulipon sa iyang giilang agaw nga si Major Gaspar. Apan si Sarge naluoy ko kay labihan ang iyang pagbasol sa maong hitabo. Wa ko'y kaluoy alang sa mga hudas, Madibe. Pabayaron ko gid sila. Patyon ko sab sila. Nakita na ko ang tumang pagbasol ni Sarge. Pasayloan na lang siya, Misael. Ikalimti ang gitinguha ni mong panimaus. Siya ang nag-ilad nako. Aron madako niya dito sa dapit kamoy gisabutan nila ni Bay Jam. Gilingla ko nila. Ang buhi nilang bakak mo'y nahimong dangilag karon sa akong kasilag. Bisag ni Sarge na lang. Dili mo pa di ay siya mapasaylo, ha? Wa ko'y pasaylo nga ikahatag niya, Madibe. Wa. Nilakaw gid siya nga wa ko dada. Naibaw gid unta siya nga nasayod ang kagaw nga Major Gaspar nga bugi siya. Pero kumpiyansa gid kaayo. Hinaot na okay lang gid unta niyang lakaw. Ano man ko? Grabe ang kapalaga nga akong gibati para ni Misael. Ganang ingon man ini ang gibati nako alang ni mo, Misael. Nga hasta ko. Wala gani magkasabot sa akong kaugalingon. Isip higala pa lang ka ning pagpatia. O, kihikog man ati ka. Diyos ko, naunsa di ay ko. Ngano ko? Dili ko angay niya. Kay hugaw ko nga pagkapapay. Hugaw ko. Huwag ko masayod sa akong gigituan. Sabay misail ko itong diya sa bahay o gigasulti ni ng tipi. May gani kay huwag sa makabantay na ko din Oh, sinang Dibi. Di ko masabay. Nang! Nang Dibi! Nang! Sarge? Nang! Nang Dibi! Gisultihan ba ni Mas Bay Misael na nangayon akong pasaylo nang? Kay gibasulan og ginako kung sa nga akong nahimo dito niya nang. Kamong duha si Jam. Gidumtan ka mo ni Misael. Ha? Kanina ka raday diyas gawas, ha? Unang, walang kumudol sa inyo kay nagtuoma ko nga isa mo'y naa sa inyo ug imo gikasulti. Pastilag na kamayong siya nimo og sa imong motor. Siguro gyud ko nga mo balik to og patyon ka. Unsa?
Ginoo ko. Lakaw na lang, Sarge. Sige na, biyak na dayon. Nagdibi. Babalikan ko pati nga ito. Murag sabay Sarge gito. Huh. Karon ka. Oh, siya. Si Sarge gyud. Pero tuan nakabiya na. Di sab ko makatukot anak oy nga patyo ni mo siya. Pasayloan na lang ang higala ni mo, Misael. Pasaylo ako ma. Apan sa kikaingon ko na. Wa ko'y pasaylo nga ikahatag sa mga hudas. Misael. Mayo kini ka na, Miss Ayla. Ni ang general na asiya tuyo nato. Kanira ba siya? Dili pa lang dugay. Nagsunuray lang gid mo. Miss Ayla. Kumusta ang imong lakaw? Hapit ka magkakuro sa among Danny by Sarge. Miss Ayla. Higayon na ginoon tato nga ikapanimaos na ko ang ilang paghudas na ko. Ayaw kalimot. Imo kong tuong kamot. Busa, katimbang sab ko nimo sa pagpatuman unya anang maong panimahos. Salamat, Glena. Ipusa ninyo ang mga durugista nga binuhi sa kagaw nga Major. Unsa silang klasya sa kagaw, sir? Mga durugista. Sila ang tighug og mga illegal nga droga, sila mga suki sa nagkadaiyang mga dapit sa squatters area. Unsa insaktong location, sir? Nasuhito ka kaayo sa maong dapit kay diha kagaimbudo kaniadto sa dihang gibuhi ka pa sa taga-gobyerno. Oh, sige. Himuan na itong plano. Okay. Aron ato dayon kining matun-an. Asang sketch mapping, Sir Mart? Glena, pangandam alang unya sa atong pag-exit. Kung imo armas, andam ka nunay. Oh, Miss Ayla. Andam lagi ko sa pag-back up nimo kung magkinon sa mga gani. At tuon ko lang nahimutangan sa mga kakaw. Tuan ang esquadro. Andamon kong daan ang akong kaugalingon. Mga kagaw! Ako, ang eskwadro! Kadakang binulto nga mga droga sa ang gihikyat nila ang lamisa. Mga kagaw! Hilag sa usa ka masuso nga bata. Nagikan sa sud niya ng kwarto. Kaluoy paminahon sa hilag sa bata. Oh, babae? Ang hilag sa masuso nga bata sud sa kwarto. Di na mawa sa kung hunahuna. Ingon man ang siyagit og tiyabaw atong babae. Mulampos lagi ta. Kana mo yun na una ah. Ayaw ang tulisok sa imong konsensya. Glena, Doon na lang ta. Mission accomplished gihapon ta. Sultihin ko palihog sa kinatibok ang hitabo. mituasik og mialibwag ang binulto nga mga epektos. Nagihikyan sa duha ka mga tao sa lamisa. Unya, Nangamatay sila og nagduog sa mga epektos. Apan, may nabati kong hilak sa usa ka bata nga masuso. Sud sa kwarto. Ug dayon, miabli ang pultahan sa maong lawak. Migawas ang babae o pagkakita niya nga miligdas o nagkadugo ang duha ka mga lalaki. Labihan niyang siyagit og tiyabaw. nakonsensya ka sa imong paghukom nila? Naluoy ko sa bata o sa babae nga labing siguro. Mauto ang inahan sa maong masuso nga bata. Lain na sab nga kalampusan alang sa lain ninyong misyon uban sa eskwadro, Glina.
Oh, Sir Marta. Laing kagaw na sad ang nahipo sa eskwadro. Huwag yun maglisod ang eskwadro sa pagkuha nila, General. Kasaligan na gyud kaayo mo. Maayo kaayo ang inyong tandem. Akong mga pahalipay sa inyong kalampusan. Salamat, Sir Mart. Salamat, General Marta. Gipatay ang akong mga sinaligan nga tighog og mga binultong epektos sa mga squatters area. Sila si Ace ug Bini. Oh, nasa? Kinsa ka patay sa ilaha? Kisa? Bangag sa ilong. Ang nitumaw karon nga riding in tandem. Kinsa ka na sila lighting in tandem, ha? Kinsa ka na sila? Padayon pa nga giila. Apan gituhuan nga bag-ong sulbong nga mga vigilante. Gamupatay og mga drogista. Ikaw ka na himo paagi para ilahan kisa ka na landing in tandem, ha? Bahala ka na gasto tagha kwarta. Basta kita ka bounce pa. Nakapatahap ni nako, Madam Ching. Darling Palanga. Natingali og protektado sa mga kadagkuan sa police organization. Kining mga assassins. Alon wag tang ka na duda. Ikaw ka na himo imbestigal. O lagi. Akong paningkamutan nga mailhan kina sila. Ikaw na dali ila. Ikaw dali ilag sa ila, ha? Kay ka na ako lagot na kayo ba? Ka na lagot na kayo si ako ba? Ako ba? Aksa ako kamot ba? Oh, uy. Alay, kakit. Alay. Pete. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.